pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Mayong buntag sa tanang suking tigpaminaw karon Biyernes, Oktubre 20, 2017. Sa atong ebanghelyo karong adlawa, tinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 12, bersikulo 1 ngadto sa 7. Diya sa ebanghelyo, si Jesus mingon, "Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlo kanila nga makapatay sa lawas, apan wala na ilaing mahimo. Tug-anan ko kamo, kinsang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay may gahom sa pagtambog ngadto sa impierno." Kitang tanan madlok mamatay, apan ang kamaturan kitang tanan mga matay. Kung nagtuo kita nga nagbuhat kita sa maayo, nagbuhat kita sa kabuton sa Dios, dili kita angay madlok sa atong maabot na kamatayon. Tungod kay ang atong umabot na kamatayon, mahimo kini siyang konsolasyon sa mga maayo natong mga binuhatan dinhi sa kalibutan. Apan, kung ikaw nagtuo o nasayod na ang Dios wala mahimot kanimo, wala malipay sa imong kinabuhi tungod sa imong mga binuhatan na nasayod ka, dili maayo o dili mao. Kana, kadluki kumabot ang panahon sa imong kamatayon. Mga igsoon, ang ebanghelyo kanimo kanako nagagit kanatong tanan. Dili kita angay mahadlok nga mamatay tungod nagbarog kita sa kamaturan. Dili kita angay mahadlok tungod kay kita nagtuo o nagtudlo unsay tinuod o maayo. Ikaw, ako, kitang tanan isip Kristiyanos, mao kini ang atong tawag. Nabisan ang kamatayon, dili makapahunong kanato sa pagbuhat og maayo, sa pagsaksi sa tinuod o pagsaksi sa kamaturan. Kung kita mapakyas sa maong tawag isip Kristiyanos, angay kitang madlok sa Dios na dunay gahom, dili lang sa pagpatay sa lawas, kundi sa paglaglag usab sa atong kalag ngadto sa impierno. Ako si Reverend Father Jimmy Nercua, ang kura paroko sa Lord of the Holy Cross Parish, Isabel Village, Palao, Iligan City. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.